Second Maccabees, chapter 12:43-45. Basahin na si Judas Maccabeo. Nagpaamot si Judas gikan sa tanan niyang mga tao nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata ug ipadala kini ngadto sa Jerusalem sa simbahan aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa kapatay mabanhaw us usa unta ka butang nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Kun ang patay banhaon, asa man sila karon? Muna nga atong ginoo nga naay purgatorio ang pagpurga kanila. Ang purga, litra purgatorio diyan mo mabasa. Pero the essence of purgatory, nasabtan kayo nimo nga alang na sa mga tao nga anaa sa gipurga o gihinluan pa kanayo. Kaya atong gibasihan sa atong simbahan. Gawas pa ni ana kana sa daang tugon, sa bagong tugon, sa gospel mismo, ang Ginoo mismo nag-ingon, tanawa gani, John 14:1-6. Ang atong Ginoo mismo nag-ingon, di lang taan ang kinilang kwan, John 6:37-40. Eh, mura layo-layo na to. Okay, magyapon to 1:14. Pero kini lang ta. John 6:34-37. Kasi mo sa Ginoo, ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako. Ug ang muari kanako, dili ko gayon isadikway. Kay nanaog ako gikan sa langit, aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ug kini mo ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawan-an bisan usa nga gihatag niya kanako. Banhaon ko sila sa katapusang adlaw. Katong mga nangamatay, ano to sila? Wala sa impyerno. Kaya di naman mabanhaon na sa impyerno. Wala sa langit. Kaya ang naa sa langit, di naman ang may banhaon. Kaya luwas naman na sila. Ang banhaon, ang naa sa giluan pa. Ato na itawag purgatorio. Kaya lugar, luna man sa paghinlo. Pero sa iyo pamamutan na usa nga place ang purgatory. Purgatory, heaven, hell is not a place. Lain na kay ang dimension. Para karon sa Canada, sa Ipunan, sa Bunbun, sa Taguluan, place na siya. Nakata karon ani nagbulag-bulag. Pero sa... Para sa ako siguro, di, wala purgatory, pero ibutang diyan, purified, na-purify sila mo ng purgatory, di ba? The word purgatory, literally, di na ito mabasa. But the essence of purgatory that is being purged, that is being purified, is klaro kaayo sa ato ang iba. Upat nga pong tanak ang sa pa-picture gyapon. Good evening, Father June. I hope you're doing good. How often do we need to pray for the souls of the dead? Should it be daily? Ang akong kuan kay ini ang na nabatasan na nako karon nanalo kay mga I hope nakuha to atong ibasihan na ang Ginoo mismo siya'y mubanhaw sa mga patay. Di na niya banhaw na nasa impyerno kay forever. Father, nanalo kay mga discomfort gamay, nanalo kay mga pag-antos gamay, imbis nga magbagutbot, ako ihalad sa kalang Ginoo. Ako ning antuson para kalag ni Papa. Ginoo, ako ning kon para kalag siya ako magulang. Ginoo, para sa mga kalag kanan, kanan nga i-ex sa ako pa ang pag-ampo. Ako na sa nga in-generate kanan nga mga pa-ampo mga tao. So, mga nga how open as you can. Ayo. Kay, maugi na ang kami. Mga isun, bisan imong kaaway, i-ampo yung kalag. Ihalad simbahan yung kalag. Kay sugo sa Ginoo pag-ampo sa itong mga kaaway paghigugma. And the best way to express our love is to pray for them. To bring them to God. To offer them to God. That's the best way to fulfill the commandment of God to love is to snatch their soul from the enemy and bring them to God. Tinood na? Ay, uban karon na nangag-sulti na nakakita o sinahani kalag. Kini ang na may kalag na pakita.
not necessarily tungod sa third eye. Kay third eye is from the devil man, curse man na siya. Pero, kanaming gagnaay kalag kapakita, kasagara ang mga kalag kapakita dito sa mga balaan kay ng mga tao. Extraordinary holiness in life, sama na ni Santo Padre Pio, na myriads of souls appear to him, tungod kay, kabalo man sila ng Santo Padre Pio, grabe kay ka, dool kay sa Ginoo, na maka-intercede kaayo. Pwede magyapon sa ato, magpakita, pero careful, tungod kay, most often, kining atong nakakadunggan ng mga testimony sa mga tao na nagpakita ko ng kalag silang asawa, ilang bana, ilang anak, most often, if not all, most often lang, kaya naman kayo, anak, ang bana natin noon, most often, demonyo ang napakita, deception, na nag-appear siya as the wife, the husband, the child, or even mo appear ang kalag as ang espiritu nga Mama Mary or Ginoo. So, care. So, ang unsay technique kani makita nga ang imong asawa nagpakita pananglitan. Imong imong asawa iya gyud sura iyang sanina. Ang technique ang pamaagi ang dili ta mailad, ayaw focus sa apparition, ayaw focus sa imong nakita, focus sa imong prayer. Eternal rest, grant unto, ganda ni mga asawa, I mean, offer na yun, one Our Father, one Virgin Mary. Dili pagalit ka, maman, pagsugod, pagalit ka, manguros, mawala na siya, nahandok na, dili tayo mga asawa. Ah, okay, sa resulta. Gawas pa, kung good soul ang nagpakita ni mo, na ay kahandok, pero deep inside you are at peace. Iyang pamunta na nga, pagkatawa, huwag pamunta na, uy. Salamat. Naipangutahan naman, Good Father June, gikan sa gikan sa Indonesia, ang iyang pangutahan ng Bisaya, Manisya, yun siya nga, kana ko nung gay-offer ng mga biko da sa punto, da sa alta, lubong, o sa mga altar ba, nagkaunong ba daw na sa kalag? Ano ba kayo, simutan? Simutan ko, ang ginaw na makaw, simutan lang ko, no? Oo, lagi. Ano na? Lagi. Tinood na siya. Number one, ang kalag, lahit na gid na dimension. Ang kalag, walay ilong, walay mata, walay ba, walay, wala na kay espiritu naman lagi, kalag naman lagi. Kasamog ba na? Hindi na sila mukhang anong material na bagay. Sama siya. O ang bang kay ang namatyan high blood, kanya gihalaran mo humba. Agoy. Ang namatyan kay hubog, gihalaran mo panduway. Hello. Grabe naman po, ano ba? Ang namatyan kay lungs, nagihalaran si Garillo, double dead. Naunsa. Itaw, ang ato lang ng kultura tungkol kay sa ato mga Pinoy, giisip na ito nga ang mga patay, sako pa na ito mo hita. Pero kung matured na yung spirituality, ay naanap. Ay na kay kabulo ka wala pulos. Ihago-hago o gasto-gasto ka lang. Ang ikinahanglan nila, ampo, one Our Father, one Hail Mary, one Glory. Nagluhod ka, nagsimba ka, naganta ka, ayahay king kalag na kang may iapil sa misa. I tell you. Kaya itang pag-isa sa pari sa kalawat, itang pagbayaw na sa kalawat, ayaw ugdungo kung nga di ka mo ito. Tanawa ang lawas sa Ginoo nga giisa, tanawa sa kalawat. Sutiya, isulti dahil yun yung intensyon. Lord, please, welcome into your kingdom. Embrace nanli imong buhot kay paampo. Nanli ang imong intensyon. Panahon nga gibayaw na. Kay muna itawag ang crucifixion. Muna yung panahon nga nag-anto siya para sa imong intensyon. Sir June, is it about exorcism since you are an expert on it? When a person is experiencing nightmares, kanang diligid ka makalihok, is he or she being possessed by a bad spirit? Kuy, naitabura ba ni sa ako? Naitabong. Itaw? Yurong ba? Urong? Lagi. Kung sa pa, mula to yung mga tana? Oo, na-possess ba daw na sa bad spirit? Kung aware ka, nga nag-nightmare ka, yung nadumduman pa nimo nga nag-nightmare ka, aware kay ta, you're not possessed. Once you are possessed, you are not aware. You are no longer yourself. Tingin ni Ana. Pero sa natal sa psikologiya, tanawan pa mag-una kung sa iyong mga subconscious before ka nag-nightmare, kung sa iyong ginahuna, kung sa iyong emotion, and so on and so forth. But of course, evil spirit can also attack us through dreams and imaginations. That is why it is good to
cover ourselves with much prayer. Before matulog, sprinkle mo mga isuon, holy water. Dili ko matulog, dili ko gadagko og kandila sa akong kwarto. Ginoo diretso. Karon nandog na kayong kalimutan, lahat na kayong mga pinominom karon mga isuon. Seryosohan na imong relasyon sa Ginoo. Kay, kung dita seryoso, to the last penny, atong bayaran ang atong utang. To the last penny, atong bayaran ang atong nahimong kasala sa kalibutan. Dito sa we can merit today. Ang mga naasa kong gato, di na makamerit. No chance to merit themselves. Ang mga buhi, makabuhat patak o mga merito para nato. Para sa kita mismo makagain o indulgence para nato. Para sa buhi kita, para sa patay. Dili ka makagain indulgence para sa imong asawa nga buhi, para sa imong anak nga buhi, siyara para sa iyaha. Pero makagain kang indulgence para nimo o para sa patay. So muna nga ato i-grab ang opportunity, mitas buhi pata, please connect our mind and heart to God as open as you can. Do not give room for an ends to the devil. Kay gamay lang ang ends, musulod siya, dako na. Gamahanan kaya na kay kanimo. Takawik. Ayaw ko piyan sa ang gahom sa demonyo, mga eksoon. Ay sabi, kanang walang sige, marbi. Father John, kanang wakas lang po ba, if tinood ba na ang kulang? Barbie and El Bambo Balabat. Naiyayapin yung mga lang. One of the reason why there is demonic possession is because of kulam, Barb. Oo, tinuod ang kulam. Apan ang kulam, walay pulos, dili makadulot sa usa ka taong na sa estado sa gracia, state of grace. Kanunay gaampo, kanunay gasimba, regular na kumpisal. Walay dili makaapiktar ang kulam. Sa akong trabaho isip exorcist, daghan na kaayo na nga suko na ko nga mga mangungulam, nga mga mananambal. Unya, dahil usa ka pasyente nagsugit ako, Father, nadunggan na ako sa bitang mamamarang nga among nagtuan, nagtako puno sila o ila kang gikuram, gikulam, nagcast sila o spell pa, bantok ni mo. Kay tungod sa imong trabaho nga imong gipang discourage ang mga tao nga muduol sa mga sama kanila quack doctors. Pero dili ka mahadlok no matter what tungod kay mubuhat ka og maayo o dili maayo ikmag trabaho gyud ang demonyo para sa imong kaalautan. Pero walay no amount of kulam that will affect you if you are close to God. If you are that prayerful. Our prayer is our weapon against any evil or casting spells or kulam, Barb. Oo, tinuod. Tinuod ang kulam. Apiktahan. Dagang mga tao, dagang kaso anak. Pero sa'yo na kaayo ang pagpuli, ang pag-atiman nila kung sila mutuman sa ihatag ng assignment. Mag-pisal, mag-watch out sa mouth, watch out sa lifestyle, pirmi pagkuka, religious song sa ilang balay, ayun ang relasyon sa pamilya, na naay mga conflict, kana, dali na kayo, one, usara na ka-session sa deliverance, maabog na ang gahong sa demonyo sa biktima sa kulam kung sila nag-cooperate sa ipabuhat nila nga assignment, Barbie. Natubang Barbie. Thank you, Father John. Mauna ang pinakalisod kay once madawat in reward, you have to make an effort kay kanao ka ng mga G, mag-music, mga religious sa balay, mga umpisal. Murag ang uban mga tao, murag tapulan, anak. So muna ang maapiktahan yun sila sa kulam. Mauna ang usasa. Lagi. Kuan, unya ka ng tapol sa pag-ampo, take note. Kuan, mangod, ang ikiliya mo, you're under attack. Tapulan, batasan ni mo pag-ampo, kahit ka kagibati, gali, ganaan mo ampo, kapag kay ibangon, remember, you are under attack at that very moment. All the more, grab your holy water, sprinkle holy water, patingala ka, babas ko garap po. Isang asa ka pa ingon, kung siya itong ibuhat, asa ka nga suok, bisang tuwa ka sa langog, we are at war. Nata, we are at war. Nata, we are in a contested battlefield. Whether we like it or not, bisang nakasulod simbahan, nasa karamit, we are at war. That is why Jesus said, pray without ceasing. Because the devil is prowling like a roaring lion looking for someone to devour. Resist him, solid in your faith. 1 Peter 5:8. Yapa si Mark, ganang si Magpong Tanam.
nabaduan born babies. Mag-reach ako sa Trio 8 channel. Sila Daisy, our very early age, become automatically angels. Kwan, angels are angels. Human beings are human beings. Human beings cannot become an angel. Lahi siya sa nag-creation sa Ginoo. Just like plants is plants. Animal is animal. Human being is human being. Angel is angel. So ang mga bata nga nangamaragili, may mo angel, may mo ng mga santos, ng mga angelitas o angelar, mga santos, santos o santita o santito, mga inana ba, mga gagmay, mga santos. Pero dili, may mo ang tao, may mo anghel. Kaya wala man tayo reincarnation. Wala man tayo pagkabuhat o sa pausa naman tayo buhata sa Ginoo. So, lato na pagkaistorya, no. Ang mga unborn babies, though innocent they are, santos. Balaan sila ng mga kwag. Wala man silang ugawan sa sala. Gawas lamang at itong mga original sin. Pero sa iyo nang wayon ka nga, sige lang, ang hindi naman ito yung anak karoon, kung namatay, ay comfort na ito ba, namatay ang anak, na bago pa ng tao. Sige lang, ang hindi naman ito. Dili siya, ang hindi, tao ito siya. Tao ito siya, pero balaan ito siya. Kung sa sala, ang hindi is ang hindi. Ah, okay. At iba nga, at least ma-inform ang mga katauhan kay kanang lang na mere nga kuan nga anghel. Bisan ako, magbiya po na kung kuan nga log may na lang katos siya anghel mo. Dawat na to santos dito siya ga. Napaka time. So salamat kay Father June. Unsa imong mga napa mo isulti wala na. Unsa imong mga mensahe katapusan imong message sa katauhan. Salamat gyud kayo sa imong panahon. Lagi ako po, kasi na ko salamat kang loyal ni nga nagpadayon niya nga programa kay daghan tayo nang alipay, daghan nga premiuhan, daghan nang hawasan sa problema nga mag-ipog na unta nga kaalaay na pitungod ani nga programa nang vivo o gawas pa nahatagan pa gyud og edukasyon sa ato ang pagtulunan sa simbahan. Salamat kayo sa kaygayonan. Anytime basta bakante lang no problema kanunay nga atong bukasyon, atong tawag, pagbalaan sa atong kinabuhi. Bukasyon man ang pagkaminyo, bukasyon man ang pagkapari, bukasyon man ang dili magminyo forever. Pero our ultimate vocation is to become holy as saints. Pagbalaan sa atong kinabuhi. Ato sa Raina sa mga santo sa atong mahal na inaan. Itantanan, maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Pulahan ikaw sa pamahay ng Anak, pulahan usab ang puma sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karunod sa oras sa aming kapamatay. Amen. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos na makagagahong sa tanan, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. May buntag, kung may gabi, itinatanaan.